guys, pagkakaroon guys, ni ata sa may baba sa suba. Atong giatangan si Mr. guys kung moabot ba. Unja, do na po niabot guys nga among amigo nga nangita og pagi. Palit ko na ni siya pagi guys, pero ambot lang nabay pagi ng amo ang karong mga banang nakuha. Daghan mo angay ning pagi guys, bangon saon na nila. Dili mahinon mi hinguhaon og pagi. Ay ila ko ning ibaligya sa buwangan. Mo na nga kinahanglan silagdagan ko nga pagi kay paborito man kuno ni sa mga sugaro, sa mga palahubog, sa mga manugal. Ganahan magud sila ni sa panahon sa Domingo guys, isumsumsum nila sa parisan sa ilahang mainom, taghuwat og kanang sultada. Mo na gipangita sa babae guys ang pagi. Among gitawagan si Bert ani og naaba siya pagi guys. Wa kuno jamo kay wa kuno siya muhilam gabi Duro po namo pangatawa guys. Napoy uban guys ganahan jud kuno mukaon og pagi kay kusog kuno musikad. Baw unsang sikaron. May paborito sa mga kalalakinan ng halang-halang pagi or sunuban jud. Ganahan silag sunob guys, mga laki ganahan og kanang pagi sunuban. Paborito ganin ani Mister. Hasta sa mga mananagat guys, paborito po nila ning isda nga pagi. Gamay ra isdang Bert guys. Tuwas ra walay pagi. Og tingali bawi ra ni og paon ang iyahang maong kuha. Igura iba og paon guys ang kuha ni Bert. Ingon anim jud managat guys. Swerte-swerte. Bahala ginagmay guys, basta kanunay. Di lang pud masiro kay di na niya takabawi og paon, di na takabalik sa lawod. Ato sab makita dinhi guys si Pari Makoy, si Carmen. Nanabo ni sila guys kay basin og daghang kunog isda. Ang mga 1 kilo ra jud ni guys. Sige lang kay basin ra og mapuhon og kaloy anta. Di man gud tagman ay dagat guys. Ingon ana man jud ning duwa og mananagat. Karon naa og mawa. Ang uso ron guys pangmamsa, pero dili man lagi si Berto kaayo mo kuan og pangmamsa kay mangnukos pa man og gabi Ya kining tiguang na di naman kaayo mo lahutay og pangnukos kay maglabad lagi kuno ang ulo. Diya magkapa-kapa ng katig. Basta kay murag di na angay niya mangnukos og magabi. Makapaon ra mi og nukos guys og gabi kanang daghang kuha gahong anak. Mo na nga mamaon mi ana og nukos. Mo na para pangmamsa. Pero og dili mi makapangon og nukos guys. Ang gagmayng tagarang among gamiton para pagpanagat. Bahala ginagmay guys, basta kay kanunay, okay na si Mr. ni ana. Init na guys, pero giwat yun nila si Alvin kay basin jud kuno sila makapalit og pagi. Pero ako ani guys, muuli na ko kay nakauli naman si Mr. Kay magdigamo pud mi
para sa pamahaw. Ang labasiro ug manabuay muhot yung Alvin guys, pero kami si Mister mo hinahina nami ani. Papag yun si Alvin guys, dugay. Ug nanag-om guys. Lain ang panahon ang dapita oh. Nanag-om siya guys, pero naagi hapon. Dag-om pero init guys, dili masabtan ang panahon. Mga sakayan ani gipunduhan na las baba guys. Papajud mo abot si Alvin. Si Alvin og si Aladdin wa pagajud mo abot. Si Junior nakaabot na guys. Ang ubang mananagat guys, kung managat labi na og layo magbawon kay gutom na bitaw, labi na og sug ang panahon, di gyud sila maka dali-dali og uli kay mosabod bang ilang panagat. Pero ang uban po dili ganahan magbawon, dili gani mangapi. Ana na inig uli, mao nang inig abot sa daplin, di na halos magtingog tungod kay namad-an namanag tilaok sa kauhaw. Mao na usay magkurog nagtiyan sa kagutom. Mao na nga ingon ana pud say si Mister guys, dili magbawon kay magsalig ra nga duol ra, pero bisan pagduol og musabod ang imong panagat dili jud na siya nimo bijaan, imo jud na siyang kuhaon. Yun ana ang resulta sa ubang mananagat nga dugay mo abot guys. Dili gyud nila bijaan ang ilahang panagat kay tiaw ba og mabilin. Mangita na pug laing puhunan. Dili pud lali mamalangri guys. Pero ang uban marka bahala. Adto na lang nila pangita sa hardware ang ilahang panagat. Labi na og daghan pay pundo. Pero katong way pundo guys, wa jud kwarta managinot jud. Dili yun mahimog bijaan ang panagat. A few moments later. Anining time guys, diani ko sa nanay isang in. Nidali ko adto human sa pamahaw kay wa pa man ko kapamubo og mga tanom. Maguol po ko guys, ug di mabubuan na atong tanom kay mga lawas ang mga buwak. Wa pa siguro mga tagak ang mga buwak kung maughan sila og tubig. Mao na nga dali-dali po ko og adtos na isang in. Muna yung money tree guys, pila ka tuig na ni guys. O ingon man o kining fortune plant guys, pila ka dugay na ni, pila ka tuig na ni siya nga akong gi tanom. Di ko mo tandog 15 ka tuig na ni guys. Pero hantod karon na apa. Mga 20 ho na may tinikatuig. Habog na kain ni siya guys. Ang uban ani namatay. Pero swerte guys kay dunay kuan salag sa saning salaga guys. Adlo po kumudunga kabasig na ay langgam aning ga ung-ung. Urag na dyan langgam ga ung-ung guys.
Wala po na hoy labti iyang kon mo kay bago nung nagsag ni siya guys. Mo na nga pag kita na ho nga naisago jud na unsa kay basin og mangluod unja. Mara ba ni paborito sa akong mga anak sa una gagmay pa guys kani mga salag sa langgam. Ganani sila magdungaw-dungaw guys. Padayon ta guys panghinlo ani ini kay duol na ra ba ag piyesta. Basin og daghan mig bisita pohon. Ay noon do na nagpalagbok guys. Nagpalagbok na sila sa pista pohon. Pero kani mga simana pa una ang pista. Murag napay usa namo ni stay in 1 month ni sila mga kuan ni sila mga nurse ni guys nga ni OJT sa mga dagkong ospital sa lungsod sa Valencia. Mao ni nga tudog jud among pagpanghinloan ni guys taas og ubos. Kinsa tong mamistahay sa lungsod sa Valencia palihog lang in mo sa nanaisang in kay barato ra o dool ra pud ta sa highway di ta maglisod guys kay dool ra pud munisipyo daghan pod ni mga karindire sa atbang guys or katong mga biyahidor gawas katong mamistahay kay doon na may kasak-an ni ini. Ang uban guys, gusto mangabang sa nanay isang in, labi na katubita pong mga senior citizen. Mas muangay sila o dool o krasada guys, kay labi na mga tang bitag sakyanan, dili na kay magbaklay. Mugyo na usa sa reklamo sa mga senior citizen. Unya, doon na po tayo kuanan ni guys, kanang room nga nara sa ground floor. Dila na mo tikang-tikang og mga ang-ang naara jud dyan ang CR dool ra pud sa ila pong kwarto. Naanis na isang in guys. So kato mga idaran kung angay mo na isang in kani tikangon pa man ni guys. Pero dito sa may ground floor sa may luyo anaagi pa dong luyo dili na tikangon guys kay tiles sinuan pero ground floor. Dool ra jud munisipyo guys ang nanay isang in makita nato dool ra pud sa bangko land bank o sa FCB dili ka maglisod guys. Dool sa highway. Guys, salamat sa inyong pagsilip sa akong mga videos o ayaw taong kalimot guys subscribe sa wa maka-subscribe o share, comment lang sa akong mga video. Bye-bye!